Ang engineer sa kontraktor nga wala makasweldo sa mga construction worker nga milanat og duha ka semana misaad nga mutubag sa ilang obligasyon. Nunot kini sa pagdangob sa mga construction workers sa Brigada Action Center. Sila si Rosilo Bonghanoy ug upat ka mga kauban ang nagbaktas kapin sa usa ka oras aron lang maabot sa sibyaanan sa brigada aron sa pagpangayo og tabang. Gipaambit sa mga construction worker nga nahutdan na sila og konsumo. Maayo na lang nga dunay naluoy kanila nga mihatag og bugas samtang nagsuwa na lang sila og asin. Nabalaka na sab ang mga construction worker sa ilang pamilya nga anaa sa probinsya. Gumikan kay wala na sab sila makapauli aron unta makahatag og pangonsumo. Gipasabot sa mga construction worker tungod sa ilang kasinatian sa kalisod nga way sweldo. Bidangop sila sa Brigada Action Center. Diin mao'y ilang gituhuan o gilauman nga makatabang kanila. Human nga misaad ang engineer sa Brigada Action Center. Nunod sa pag-ingon nga ang mga construction worker kinahanglang moadto sa iyang buhatan. Subay niini, naglaom ang mga construction worker, panahon na nga sila masweldoan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.